buking handumanan uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. So we are now going back home to Negros Oriental, and for almost one day na naka-travel mi diri sa southern part of Cebu. Okay, gikan mig Malabuyog, padulong na mi papauli sa Negros nga amo man diyan. Mga lugar na din ang hapit kagahapon lang. So akong binagsaon sa pagpasalamat. Okay. So akong pasalamat kang Ma'am Rinoy Tinola sa wala gyud unong niyang pag alimag pag-akatar na mo sa pag-welcome niya sa ilang Pinoyanan. And of course, uban sa akong partner Papalito. Yes, Malabuyog. And of course, mga Paluma family, usa po ni sinungdan nga nakaaripog ko kay ang iyang mga Pilikanan, sila mismo ni Bert, atong mga avid listeners and our sponsors, no, sa atong mga t-shirt radio promo labi na usab diya sa Drop and Design Indonesia sa middle pala na sinatilan Cebu kang insik mo rin insik nga babay. Thank you so much dear ako po ning avid listener kang Ma'am Aimee, what you could expect nga auntie di ay na siya ni Melbourne. And sa atong Ma'am Baby and Sir Henry Tinyanola ang tag-iya po sa Salaring Beach Malabuyog Cebu. Dito po bisita po mi. And sa ako ang mga uyuan ug iyaan, no, sa mga Salarda family, kang Uncle Roger, Tililia, kang Ida, kang Joel, kang Harry nga nahinabi kanako kagahapon adlawan imaman for how many years na po nga wala makita. Naglahi-lecture bitaw ka ng lugsong dugo. Imo jud siyang paryente nga maka-remember ka sa imong amahan na mamao panagway, and the characteristic usab ni Uncle Roger mamao yung papa nga joker kaayo. So thank you ninyo. And di pa nako kalimtan ang akong ilang mga ginikanan diri sa Sambuan, si Mama Tining and Papa Paner, Jingjing Virgie, may sunduan ako makita kagapon si Flor, Jerry, Rolly, Juan Pa. Gahin po o panahon alam na nakapagpapalino na nalidhay, memories, and more years ni Papa, ni Mama. Makabalik kami na ang paghihapon sila. Jing, thank you so much, guys. And ato mga pasalamat dugang asa pamantapa sa Mumu si Mama. oh yes, o kang Kapitan Michelin Mumu nga always beautiful ang atong maptikong kapitana, sexy pa yun ang akong kumari. Ako tong gi-off the record kay hapit initabok na ako. Ingon guna hapit ako at Inumpi. salamat po sa pag-akomodar na mo. Madimang Bimay, Emmy, kaniya o Konsihal Crescencio. Thank you so much. Eating, banding, laughter, and uban pa diha mga reminiscing our memories sa itong mga nangaging tuig kay mapoy pagbalik namo. Thank you so much, Kap. And ingon man sa kang Sir Neri and Ma'am Meldy Omison, no? Tagiya sa Omison's Eatery, ya sa may kuan, ya sa Pier 3. Amo pong naibala kagahapon. Salamat gihapon sa talking, chika-chika sa kinabuhi o pagpakaon sa namo. Pag-welcome gihapon. Atong mga na-meet nga
wa ko magdahom na makita personal no kay fans na to ni off air and kuan kining mga gahapon personal na ginatong naibalan. So thank you so much ninyo. And of course kang Ma'am Kima, salamat kay Ma'am Kima nga always kuni siyang nagpa-monitor. Asa na mo ate? Ato aning kuan ganang higala pod og avid listeners atong programa. Ma'am Wilma Mabilog, thank you sa Roger. Salamat kaayo og ingon mo sa thank you kang Konsihala Mary Ann Aviso Gumana. Salamat ya sa Kanlumakad, Santander, Cebu. Og kang Atipas, salamat kaayo ninyo no. So, sa tanan-tanan nawa na ko ma-mention. Yes, ko na ma-mention. Ato mga bata, salamat po. And pasalamatan ako ang akong mga bata sa pagsabot. Labi na kang mama nining mga self and take care ni mama in behalf